Pero maghapon na irong kuana naman bulbahaw na guys. May natay kulapo pero alas oh. Lah. Kurot naman lagi mo duha ka botelya lagi. Tugse tatay. Sting naman gino man oh sting man nga. Grabe lagi. Ako lagi. Mura magi. Doa argi ko ng papel nang Mura magi hinubig ra ninyo na kay wa man mo nga daot. Oh, nga daot yung kuan nga hubog ba? Tuwat lagi may nay masuroy nga mga mulan sa kapitan ba kunsihal kay. Oo, sa. Mapung ani siya bisag usa lang ka buok ba. Shout out day ko sa mga kuan dayron. Oh lumansaray ba. Oh, nang lansar ba. Ang ila ko nung kulapo ko no dire ko no, hurot na ko no, wa na isod. Ang tigilan mo laag sa diri nga magbilin sila sa kulapo. Ito no. Nga usa ka sting. Saglan ba ng sting no? Kulating ba kulating. Ako lating day. Saglan sting induta na sa. Ah, giuhaw na ning duha gani okay. Ano may source man. Yuhaw na yung mga tao dire napita kay wa na. Suruy ata may dire kay sa tong lansar. Atong iwara ang video basi makit-an na tong mga kuan dire politiko nanuroy ba. Oh, nanuroy nga politiko. Mura magmingaw jud kayo diha napita wa namang ginay tao diha hinoon. Mandag-out ano, may pagbubutan. Ito musubay pa diri sa karsada mangita tag kanang Kamungkay atong imnon. musubay ba ta aning karsada basi makasugat tag konsehal. Udah kapitan na itong masugatan ba? Nga ito ba ito? Soroy. Wala nang isod ni. Ugma, kuhon, sag na ada yung soroy. Ugma mo sayo tag standby daarin daplindahan kay musoroy man to mga mga konsehal manoroy man to ugma basin day maatlan ba kanang kulapo wa na isod. Di ka panangaro, uhaw kay kulapo, ang tiilo, punos lapo. Awa na may araw din ang kuan. Ang kanang usa gikuha ang araw wa na ni kuyaw pag inom ninyo kay panag buwan na. kay di na nimo paksiyon sika ginom-inom man kuyaw man na mabukog ka ng pana niya gi kuan tion sa tuhod. Ginubig right. Sige na guys, kung naamay kailan ng konsihal, palihog tawag ingon. Shout out dito mga konsehal ay. Kay ang kuan ri wa na isod ang kulapo. Napay kuan dia kanang shout out tuntong taga kuan. O di nabdi koy kuan dayron. Na koy plano ron ba? Manood ta dito sa Samar ba? Oh, Lakaw lang na to doon. Doon ron na oh. At bangalite. Oh, so baklayon ra na loud oy. Ato ta. Ako kay unas, abot ron dito. Ato ta manood ay daghan kuno kay kuan to kuno. Imbaw. Oh, kana. Mga kasag ato tam no. Aninot kayo kung ato makuha to kanang mga alimango ba? Nang buot kiliro ba? Ato ta? Sabaw na. Karong gabi ato ta. Gikan ta mga alas 6 kay layo ra ba to? Oh. Samar. Sumad siguro ta mabot ko to. Asam na gion. Murag buhol guro. Ay bola. Nakaw lang. Baklay na ta padong buhol niya. Tabok nito sa Leyte. Oh, Samar nito padong Leyte. Padar ni baklay diha guro. Dara guro ay. Kung pa ina kasuway ana, kay tapang guro. Aron dako-dako ang atong hayag magsuo lang ta. Unay So, ako dinilukot duha ka lang kay na. Dakotan to. Pahit na guro na gikan ta mga alas 6 abot guro ta nga to mga alas 8 ay. Di nakaupos to. Adi ka upos ay alas 8 gikan ri alas 6. Ikan blamban padong buko. Mga alas 7 na naguro ta sa Samar. Oh, ana gyud. Alas 8 abot kita Leyte. Tugod kay Kitaan gina to dito mga limango. Ba taob ra ba ya? Di na taka baktas. Di na kay lumustas dagat. Oh. Sakto kay rong gabi kay hunas may pagkalakaw na to gato. Di buwan ba? So kana lang may buwan atong Kinahanglan sa lay kusog tang mulakaw kay maabtan niya tas taob anon ta.